Nia kita sa kalaanan kanituan Cagayan de Oro City. Kini nga itong nakatakdang interviewon karon, siguro pipilag kaninyo ang nakailan na kaniya. Gumikan kay inyo siyang makita dias may kugon area. Diha nagpaambit sa iyang talentos pagkanta. Sukli na sad ubog ni sad no sa mga donation nga ihatag sa mga tao. Aniya atong ilailahon si Sir Jerel Andok sa Phase 1 Kalaanan Kanituan Cagayan de Oro. Sir, una-una sir, mo pagpasalamat kanimo nga gipadayon mi no dere sa imuhang Pinoy-anan og nakaanhib din tumikan lagi kay nakakita kanamo gakakita pukas mga tao nga gakanta ka no diha sa may Kugon area. Yes. Oo. Sir, kanusa unsa na ni kadugay no nga imuhang ginahimo ang pagkanta diha sa may Kugon area sir? Almost 2015. 2015, so na karon 2024 medyo taon-taon na sa kipot. Taon na. Oo. Pero unsay sinugdanan sir no nganong nakahukom ka nga diha ka sa kaning daplin na sa dalan di ba ga kanta? Tungod sa actually sa una masahista jud ko. Okay. Sa dihang ako nga ang akong pagkamasahista, dili lang masaya akong kuan jud apalig basin ka ng mga piang, mga lisa kaya ko na. Kaya kanang hilot sa mattress kaya ko na. Pero ko taho lang kining do namang ritaw nga di ba katagbawan ning tao ba. Sinahon man ko nila at ang akong customer naman gyud mismo may nag-feedback. So mga 1 year to 5 months nagdesisyon ko nga magmasahe mukanta gyud ko. Ang to niabot ko sa primero na kong kanta, ang gamit nako acoustic guitar, then doon ako donation box, ay duha ka bangko mao lang. Hangtod nga nag-improve ang ako ang sound system ko, gamitan lang ko sa akong kita sa wakpan COVID-19. Pero katong nagmasahista ka, unsa kadugay ko? Almost 10 years. Ay, taon ko po. 10 years ko nagmasahe. So, mga tanang mga kwan, mga ilado kayong mga customer na ko, dili sa lingon nga kwan yun sila. Kung naman gali ultimo pero dili ingon tanan. Pero gikan sir no sa imong pagkamahista kaning pagkamasahista ni transfer ka nining pagkanta kinsa may nakaaghat pod sa imuha nga dinhita no kay tumikan lagi medyo na pagkainitay dias pagpamasahe. So dinhi ka sa pagkanta kinsa may nag-encourage po nimo? Tungod po din sa akong pag-eskwela sa music sa Zamboanga gani o manggayton ako naman basic mangyod ko. So nag-iwan naman daan ang akong instructor nga si Sir Boy Bonifacio nga kung dili gani nimo kaya ang pagmasahe, pwede ra nimo gamiton imong talent kay may nagbuot nimo. Imuha man gyud so ang talent sa tao kung unsa dili gyud niya ang ayang taguon. So moto nga niselsel to si imong utok og niya no imo yung gisudlan ang kining nga pagkanta. Mo ni nga hangtod karon nagpadayon ko medyo gani tan-aw na ko karon ang paguman sa COVID-19 pagbalik sa face to face medyo ni kunod ang kita. Anang muagwanta ko kay sa una makapakulay pa man ko og Sunday na gali pa na din ako makapakulay Sunday kay kapas man din ko sa mga bayron na pila man siya kitaon pod. Manang yambot sa kong punto nga kinisad magpresyon ako dala sa mga instrument kung panahon mag-ulan. Motong nakadisyon ko nga mo acknowledge ko sa mga tao kasi mutabang na ako nga makabatong ko Yamaha instrument ng organ kay kung nasa ako 48,000 ang kantidad man ako kaya. Tungod sa panginahanglanon po nga mga bayron na ako na lang gisalig sa Ginoo nangayo ko og mga giya sa ba kinsa bagyan ang mo maka-provide sa ako. Ito na lang murag silbing pinaskuhan yun sa ako. Okay, ang ako sang pangita sir, mas may isang inani ko kontra sa uban diha kompletong mata pero manawat pamanggani. So
Pero kini karon sir, no? Kada adlaw pila ba yung income nito nimo? Kung mula ka ko gikan dinig udto, kung yun na siya, 600 yun na. 600. Kung maabot lang yung kog alas 6 sa gabi, pero kung whole day ko, igo ra gyud makailin-ilin 1 to, may lang, maka 2,000. Ay mong sa una kay maragang tao ba na dagang kay pondo, medyo karon ang mga tao, medyo mura niabot murag na nipugong gamay. Manang medyo ni mukunhod yun. Pero sa akong mga kuan, kini ganing balay sa paghatag ni sako, wala gyud koy gipangayuan nga tao ani gani ang akong mga customer nag-donate og 1,000, ay nag-donate ani 4,000, 5,000 para lang gyud mataod niya akong tubig. So, kani karon sir no, na imo pong na-mention nga kani imuhang pagkanta na yung mga gapang libak na murag gapang limos kuno ka na odas dalan. Oh, naana siya actually actually sir, tinani. Ang kana siya mahimo na nilang isyu tungod kay sila makakita man. Tungod kay wala mang gud nila kung tan-aw ni mga professional sir. Dili sila mulitok ana dito, that's words kani siya nga trabaho sa Amerika gina-adapt na ni siya. So muni siya ginatawag as kung sa English pa ang kanan meaning ani busting. So kung busting sa topang tao wala gyapon siya nagpalimos, so di magago man gyapon. Na kung imong tanawon ang maong trabaho dili siya basta-basta o mas pinakadelikado, pero kung amping lang yun atra di man gyud tanan ma perfecto. Kung mura gitaman dito ra gitaman ang dagan siyang kinabuhi. So wala na sana ko wala ko may mo kung dito ra gyud ko taman ko akon sa Ginoo. Pero sir, ano to nga sa dalan man ka na wala kay plano nga mo apply dias mga namin ka panon ka acoustic bitaw nga mga bar? Pati sir, ginakuha na nako na pero gamay raman ang ilang ihatag, almost 150 raman. So dili man ako kaya. Sumanang nagkuhan ko na atali nagdahumi nga punta ang gobyerno magkuhan sila og balaod nun nga i-rotation ang mga blind sa mall nga katong mga mantahan. Mupariyan na siya sa Cebu. Pero wala gipangayo ang mall. Magtipitabang lang po nila. Pero hangtod karon wala man ginalid sa gobyerno din o wala sad sila maglihok para gud ana. Amo na nga ako tinuod lang isang todo sa makapamalandong ta. Pero bisan o bisan pila ka sentimos wala gyud kumayo pa sa gobyerno. Nagagwanta lang ko ang togaron na nilahotay ko ani nga panahon. Pero to sir no, lagi amo pong nahibalan nga medyo diferensyado ang imong mata. O sir, totally nga di ka makakita or naalay murag makahalap-halap lang. Wala na gid sir kay ano man siya. Actually kining kahayagon na kining kahaponon kung kamuntagon mo relieve ni sa kong mata. Kay ang doon naman tayo ginatawag nga nasa tong mata ka na bitong makita nimo sir nga doon ay murag kung sa TV mura na siya picture tube o murag kanang lens sa imong mata nga murag bildo. Wala man na siya mabuak. Kung nadaot to posible nga dili gyud ko makabati og hayag. Dayon ay kaduha ang gigamit nako ang akong imagination ug akong mindset. Sumo nang usahay mo ingon ang uban nga magpabuta-buta ra man pero dili man ibuta. Pero sila kabalo nga tulo ang akong ginadala sa akong kagalingan aron lang gyud ko makalakaw. Makadagan ko basta na ako'y baston, makapaminsar ko insakto basta doon ako'y sungkod. Ug mangali ko'y sungkod kinahanglan ang pikas na kong dalunggan gapangsyon, ang pikas na kong dalunggan gapangsyon pod. Amo na nga dual jud ang mataglihok nako. Pero kani mo pagka-diferensya sa mata sir, kanus ani nagsugod? Sukad bata pa ka or 5 months. 5 months? Yatong tumura. Ang akong ginikanan, ang among katali taga Dipolog yun ko. Bukid kayo. Sa dihang nataon ako, magabot na sa 5 months. Tulo ka adlaw ang ulan. Pagkaduha ka adlaw, ni kumbulsyon naman ko. Idala ko sa akong papa. Pagabot na mo sa
inani siguro ang kalayugikan sa balay at to highway. Pagtanaw niya ang suba na naman sa dalan ang tubig. So kung mutabok ming duha, itabok ko niya, dakong posibilidad nga dili na ko maabot karon nga tuig. So motong gipaabot na lang niya nga mulurang ang baha. So tulo ka adlaw ni lorang din ni init na matabok na po ng subayak kung lang nadala sa ospital. Mo na inanin ang kagis akong pagka-blind. Pero pila edad mo karon sir? Kana 42. 42. No? So kini karon sir no, unsa di pinakapangandoy nimo karon sa kinabuhi sir? Pan lang ang ako lang gyud nga actually wala naman gyud ko nangandig madato ko. Manganday lang gyud tanan ko. Kini akong pagpangantahan ba abot na yung panahon na dili na gyud unta ko mangantahan na gyud ko makita na laing source panginabuhi. So mo manggani nga karon nag-knowledge ko natay yatag na ko nga naigatang na kong instrumento nga parehan ako nga blind yatagan ko niya sa katong naigatan niya nga yamahang organ pero kapayunan man sa mo gasto man nag 3,000 kapin. So ang bato na ko mo itong knowledge ko sa mga tao giver kong mag-ulan pwede na ko di ko mudalag sound system kaya maabot man gini sa panahon nga dili na nako kaya pasaano ni akong mga instrument. So abot ko kanang panahon na kung di na gina ko kaya tanan gusto gina ko nga doon ako ilaing choice ng panginabuhi. Okay. Sir, siguro sir mag-sample pa no sa imuhang talento para po makita punog madungog no sa atong mga naglantaw karon sir. Pwede pa. Okay. So muni karon atong makita samtang nag-set up no sa iyang sound system si Sir Jerel. So muni sir ang pamaagi nimo. Muni mga daladlahon sir sa mo ani. Sige kaya atong paminawon no ang pag-sample. Kini nga sir, kini nga gitar kinalit nimo ni? Dugay na ni. Meron kami na kong kanta. Di battery ba? Kaya na po yung battery niya. Kanang gatard, battery pa Ang na. battery. Nagpaalaman sa isa't isa'y anong sakit pa rin. Hanggat langit ko ay ang ibigin ka. At limutin ka hindi ko magagawa. May pag-ibig pa ba sa katulad ko? Ang puso'y nahulila, may pag-ibig
may pag-ibig pa ba? Meron bang pag-asa? Lumigaya ka ngayong malayo ka na. Kasi mga tingog siya Oo, kuwan lang na siya kanang actually ang uban mo request og mga oligarte. Kay so ubang mga nalid bago man ang kanta. Pero nganong dili na ko ni wala ning mga kinaraan kay doon ako nadunggan sa bumbo radyo sa una nga ni kanta nga karaan yun ang kanta. Mo nang narelate ko nga mo gini ang kung pandi gina ko ni siya pang biyaan. Okay, sige. Sir, no, lastly, siguro sa mga naglantaw na to karon na kay gusto nga mensahe or basin na kay gusto nga katong gusto mo tabang pod, no, labi na i-develop pa ang imuhang talento, no? O sige sir, Ang ako lang gusto nga mapaabot sa mga naglantaw o mga naminaw karon, gusto na akong ma-develop sad ang ako ang talento ug sa willing san mo tabang okay kayo ka na basta kinasing-kasing tungod kay ang akong pangandoy gyud sa Ginoo nga unta kini akong pagpanginabuhi dili kini ingon nga basta-basta lang kini sad akong pagpanginabuhi ma-challenge sad ang uban bisan tuod og kabusta bisan tuod og ang atong kinabuhi dili magkapariha pero sa mga mata sa Dios kita lang gihapon pareha ra tatanan ang akong kinabuhi og ang atong kinabuhi naglatay sa kalugaslanot so kung saman ang inyong matabang kanako pod kung saman ang inyong matabang pod nga ma-develop so ang ako lang sa akong nining akong kahimtang sa akong pagpanginabuhi so kung unsa man ang inyong matabang nako mo lang kini lang nga kinasing-kasing willing ko mudawat gani malipay pa ko kung daghang matabang nako bisan tod inani ko nga di kakita apan ang akong kasing-kasing makakita sa inyong pagtabang ng mga tinud-analan. Agay pasalamat no sa imong pagdawat nining mao interview og paghatag inspirasyon no labi na sa tong mga naglantaw karon gani mismo ako na inspire pagka-dindot may kini mo tigog unay giingon nga naamay apan no sa imong paglantaw pero napunan ko og sobra-sobra pa no di asa mong talento labi na sa pagkanindot kini mga tigog sir naibugas nga 5 kilos no Ay, salamat. pagpasalamat sa Salamat namo kayo, salamat kayo. mao kadto ang istorya niya sa kinabuhi ni Sir Jerel Andoca. Si Sir Jerel usa ka singer. Although no naay mga uban gaingon sa iyahan nga daw gapanglimos pero atong klarohon respeto lang unta. Si Sir Jerel wala nang limos apan nagpakita siya sa talento ug tungod sa mga tao nga naka-appreciate nini mo nang muhatag sab sa ilang nga bibilakoda ka mga grasya. Busa kaninyong tanan, hangiyoon lang nato nga ipatigbabaw ta ang respeto sa matag usa. Gumikan kay dinhi sa kalibutan, ikaw, ako, sila, kitang tanan, managsamara nga gipagataw sa atong labawng makagagahon. Kini na lamang si Zen Kahaton. Daghang salamat na. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.